Nituo ka na mahimo kang dato ugma sunod adlaw. Nituo ka nga ang Dios makahimo sa pag-usap sa imong panimalay, sa imong kinabuhi. Makahimo siya. Makahimo ang Dios. Sa iyong biyaya, ako ay namamanga. Sa iyong kalinga, panganib ay di bantas. At pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Kumusta? Ha. Palakpakan itong Ginoo, be. Hallelujah. Kusog na palakpak sa Diyos. Praise the Lord. Ato na sa Ginoo. Kusog na palakpak. Ba? Salamat kayo sa Ginoo. No? Ang atong kinabuhi soon. Huwag man ginilain nga. Huwag man ginilain buhaton aning kalibutan na. No? Kaon, snack, palit og mga tulog, palit og nindot ng mga butang, dayon madaan, mamatay. Oro gini mahitabo aning kalibutan na. Oro ko na mahitabo na to. Pero nakanindot o nakalami mga kaigsunan, na naatay relasyon sa Dios. Panaatay relasyon sa Ginoo, safety ka, secure ka. Nga naman, aning kalibutan na, mulubat ang tanang butang. Walay forever matod pa nila dinhi. Dinuon dito na. Walay forever aning kalibutan na. Ang forever si Jesus lamang. Amen. No? Si Jesus ragyot. Kaya naakay relasyon niya sa Ginoo. Gahi kay kang malimbungan, gahi kang malingla, gahi kang maigo sa mga pagsulay. Nga naman, kay dunay mga pagsulay, na Diyos ka utama. Sumala sa pulong sa Ginoo nga dili katagaan ang pagsulay, nga dili nimo kayang ihandol. Dili nimo kayang kayang angkunon or maalsa, no? Masagubang. Namuna nga, sa atong kinabuhi kinahanglan, mutuo ka sa Dios. Mutuo ta sa Ginoo. Amen. Daghan kay mga tawo nituo Ginoo. Bisa pag kada mga tawo nga naas presohan. Nagtuo na sila Ginoo. Di ba? Daghan kay mga tawo nagtuo Ginoo. Pero tungod kay nagtuo sila Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Ang uban meron na auto og Domingo. Wa tay mahimo aning atong kinabuhi mga kaigsunan. Ang mao ni ang realidad, no? Mao ni ang realidad. Tanawa, kanina bugnaw tayo. Pag wala sa kurente, di ba ni igang tayo? Kumanta, wala igang tayo suro. Oh, mura bitaw tag ang kurente, kining kurente mga kaigsunan, murag mo'y nagdala kanunay og hangin. No? Mo'y nagdala og hangin. Pero nakalipay na po mga kaigsunan diya sa Ginoo. Kaya ang atong Dios siya nga matinud-anon. Bisan pag unsay iyang saad kaniadto 2,000 years. Bisan pag pila ka mga katuigan nga minglabay sa atong kinabuhi ang saad sa Ginoo, permenting presko diha nimo. Presko kanunay ang saad sa Dios. Mo na nga diha sa Ginoo mutuo ka bisan wala nimo makit-i. Diba? Pagka kita ang Diyos, wala di mo makiti ang purma ang imahe sa Ginoo. Kay kanan mga tao nga nagpurma-purma ni dadagway sa Ginoo, dili magina mo original nga naong sa Dios. Diba? Pagtanaw ganin nato Passion of the Christ, nga nitag luluya ni Jesus, oy, luyas Ginoo sa leader na. Dili gyud ta kakita sa naong sa Ginoo tungod kay ang naong sa Dios ang sidlak sa naong sa presensya sa Ginoo mamatay ang tao. Mamatay ka sa kasidlak sa grasya o gahom sa Ginoo mga kaigsunan. Pero tungod kay doon na siya pulong mga kaigsunan, nga kining pulong sa Ginoo, maura ni ang makagarantiya na doon ay tinuod niya Diyos. Amen. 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 Be, isa ko na itong nagdalag Bible, be. Salamat kay Ginoo. Okay. Salamat kay Parapakan na ito ang mga nagdalag Bible. Nagtuo siguro sila o dili naman kay panilin mo ni pastor ng Bible God.
ang atong kinabuhi mga kaigsunan, sugot ang sa dili, basta mukaon pa gani kag bugas, kinahanglan ko balance. Diba? Ngani, ang akong lawas dako siya. Pero tungod kay gusto kong mahimong balance, kinahanglan kong mugamay-gamay. Mugamay-gamay, muna nagpasingot ko, adto kong tinago, kanang syudad na mo din na sa tinago, kipilang adlaw, mahimo na yun ang city. No, muna nga, sige kong adto dito, aron magamay-gamay ang ako ang bilbil. Ngano mang mingon ko balance tungod kay ang tao mokaog luto pamahaw pa nito panihapon. Kinahanglan mabalance pod kay ang atong espirituhanong lawas kinahanglan kuning mukaon og pulong sa Ginoo. Amen. Oh, bisag asa ganitong paminaw ganin nato nga lami nga birthday mo adto dayon ta. No, pag naay mag-iyong baka adto dayon ta. Kay ngano man lami kayo para pagkaon sa lawas. No na gani mga tao kag maay muwali, mo adto po tayo. Wali na, sabi kayo. E nga naman, kinahantag pulong sa Ginoo, di ba? No, gusto tag-balance ka kinabuhi. Actually, sa itong kinabuhi, mga kaigsunan, importante mahinungdanon kayo gining pulong sa Dios. Muna nga, nining urasa, mga kabuntagon, mga kaigsunan, burnout naman yun, di na matabang. No, di matabang. Ripa lami, Pastor Pedro, ripa lami, o kinsa yung maburnautan, ako gidihay. No, unya ko no, balik na po ni alas 11. So, hindi nga kabuntagon mga kaigsunan, bisan pag dili ko mag-antipara. Bisan pag di ko mag-antipara, klaro na kayo. So, hindi nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makadala kaninyo sa pulong sa Dios mga kaigsunan. No? Ang pulong sa Ginoo diha makita sa Hebrewanon, manindog tigsuan, alam sa tahoron na ito ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, glory to Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Salamat kayo Ginoo. Hebrewanon, Kapitulo 11, versikulo 1. Naging mo na pulong sa Dios. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Magampo ko sa Ginoo, nagampo ta sa pulong sa Dios. Amahan mo nga langit noon, salamat kayo nini urasa. Salamat Ginoo nga makapamalandong na purpose imong pulong. Salamat Ginoo Dios nga niining urasa. Ang imong pulong yanong nga mahitabo ug maabot ngadto sa matag kasing-kasing ug kinabuhi karon. Salamat Lord nga niining unang service kanamo nga buhaton. Hallelujah, daghan mang mga kaigsuonan nga wala pa makadangat karon. Ikaw Ginoong Dios mag-uban kanila. Ug salamat Ginoong Dios sa imong pulong karon nga mauli mi nga balo na mo ni. Nya mauli mi Ginoong Dios nga adunay kasiguraduhan, adunay kalipay gikan kanimo. Ihugay ko ning ubos nimo nga lagad imong gamiton karon nga imong tigpamaba. Bisan walay kuryente, apan Ginoong Dios ang imong pulong mas madunggan na mo ni, unya masabta na mo ni bisan pag walay kuryente. Salamat Ginoong Dios, nga walay mga kabaldahan karon among gi-review, among gi-cast out, among gigapos, mahilis ang tanang buhat sa dautan. In the mighty name of Jesus, dili makasulod ini nga dapit sa pangalan ni Jesus nga Nazaretnon. Salamat Ginoo sa imong gahom. Salamat sa imong diho in Jesus name. Amen. Hallelujah. Okay. Ingon din mga kaigsunan, pulong sa Dios nga akong dadon diha kaninyo, ang uluhan nini live by faith. No? Live by faith. Buto kaigsuon nga dunay kuryente. Amen. Unya. Buto kita nga nay kuryente unya. No? Ayaw pugsa, like for example. No? Kanang live by faith, wala nagpasabot mga kaigsunan nga kanang klaro kayo nga makita nimo nga mahitabo gyud imong tuhuan. No. Sample, dunay patay. Dunay giya gikan sa Ginoo. Dunay giya gikan sa Ginoo nga ampuy ni kay mabuhi ni. Ampuy, pero ay kahadlong. No, di gyud ka magduha-duha. Ikaduha, kanang live by faith mga kaigsunan, nito kag Dios pero wa ka kakita og naabay Dios. Di ba? Wa man kita ang Dios, pero nakabalo ka nga naa gyud Ginoo. Mao nang nituo ka. Mao nang nituo ta. Ingon ang Bible, ingon sa live by faith, pag kinabuhi pinagis pagtuo. Kinahanglan nga magkinabuhi ta pinagis pagtuo, dili kay magkinabuhi pinagis sa pait. No, matud pa nila, pait ta kay kinabuhi oy. Sige lang, walk by faith. Dili oy, ang tao nga naay Dios, ang tao nga dunay Ginoo, magpuyo siya diha sa pagtuo kay nahibalo siya nga ang iyang Dios ug ang atong Dios makahimo sa pag-supply nimo. Amen. Alam
palakpakan na ito ang Ginoo. Ngunit tinuod sa atong kinabuhi. Ingon ang Bible, ingon sa dinhe, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Hallelujah! Sigurado ba ka, bisan wa pa nimo makita, siguro na. Dili parehas og ning labok nga manok, ning labok pa buhi nimo patay. Ano man, dili man na siya kahulugan sa pagtuo kay nakitaan man nimo nga parehas man nagdalag bulang. Di ba? Isa may nakakita og tare. Kita na mo? Katong mga sugarol, mingon day kita na we. Pwede sila, maog yun. Tinuod ba na? For example, nagtrabaho ka karon, pag-abot nimo 15 ka adlaw sa imong trabaho, pag-abot nimo 30 ka adlaw, mutuo day ka. Karon, sweldo gyud akong gituan. Natural, sweldohan ka kay 15-30 man yung sweldo. Amin ba kung manunduhay? 15-30. Pero kung wala kay trabaho, mo na live by faith. Buhion ka sa Dios. Amen. Magsabot yun at mahayo kay kining akong tingog din bisan pa kung saon ni taman ra gyud ni ani four corner ani. Di na gyud ni makaabot pa dito kay wala na may extension. Di ba? Muna nga pagtingon ko kami, maglungan gyud ta kami nigsuon. Kay murag magbalik-balik kung sulti din o piyon ko kami niya kung hinayon ko gyud nimo. Muutro na pag ingon, hinayon ra man gihapon ninyo. Madugay tag mahuman. Sa ingon nini ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Alam niya kayo, unsa man ang mga butang nga imong gilauman nga wa pa nimo makita? Kanang langit igsuon. Amen. Kanang langit yung giandam sa Ginoo mga kaigsuonan. Kanang nindot yung kinawi sa Quran. I know a plan I have plan to prosper you and to harm you. Plans to give you hope and bright future. Wa pa kayo kami prosper. Wa pa kayo kami dato. Pero murag hamugaway na. Amen. Nga naman, kay dito ka, nga kanang sa ala sa Dios, buhaton niya, hinay-hinay sa imong kinabuhi. Amen. Hinay-hinay! Amen! Amen. Kana, lamig kay iwali din sa buhay kurinte. Sa pagtama nung alas 12 Mga mo nga itong sunod uwali. Naguna-huna ta, nga kining atong pagsimba karon din nga usahay mingon ka nga, ay burnout man, di sa kumsimba ron. Ay ulan man, di sa kumsimba ron. Ay init na kayo, di kumsimba ron. Igang kayo ng simbahan. Dili na siya kahulugan sa pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo, ang ebidensya igsoon, mauning niaka. Maunay gitawag og walk by faith, o live by faith. Amen. Kanang dito kas Ginoo, simba ka sa pag-ulan. Naman ay payong. Di ba? Simba ta ni. Ay, ulan man kay dito sa tam simba ron. Ay payong. Oh, hindi ko wa kay payong. Sako niya. Sako. Saging. Oh, dahon saging baka. Di ba? Unas baka. Silupin baka. O kung sa manggaling nga mga pagsulay nga kinabuhi kinahanglan ka ani mong solusyon. Amen. Para sa Ginoo mo ni tao nga nagpuyo diha sa pagtuo. Amen. Paday problema. Problema lagi. Problema gyud. Dili ka balong matubang ba? Di ka balong matubang sa problema. Paday problema. Naay problema bidyoke. Naay problema tuwa sa mga butang nga dili makahatag og kasulbaran. Pero na kay problema, tutok kanunay sa saad sa Dios. Kaya diya sa Ginoo, dunay nindot kaayo nga programa ang Dios. Dahil solusyon kada adlaw, kada oras, kada minuto, dunay solusyon ang Dios. Sa diha ka magpuyong ka, diha sa kanto. Amen. Agri ka kanunay soon kada adlaw, kada oras, kada minuto sa paglakaw nimo sa imong tiil, pagtikang nimo, pagtindog nimo daan, pagtan-aw sa imong mata, dunay panalangin ang Dios nga ihimo sa imong kinabuhi. Managa, ingon sa dinhi, live by faith. No? Isa, live by faith. Hallelujah. Excited ko igsoon tungod kay mao ni ang kahulugan. Isa, how do we live by faith? Kung saan kuno nato mga kaigsunan, no? Kung saan nato pag kinabuhi pinaagis pagtuo. Dunay mga tao mga kaigsunan, unsa man ni pagtuo, pastor? Naay mga tao, mga pastor kaniadto matud pa nila, wa ko kakita noon og pastor nga ginapasagdahan sa Dios. Actually mga kaigsunan,
Basta mahimo gani kang alagad sa Ginoo, pasagdahin ang Dios nga mabuhat sa imong kinabuhi. Ayaw pagpurso sa imong kaugalingon sa mga butang. Pasagdahin ang Dios nga mohimo siya mga milagro diha nimo. Pasagdahin ang Dios. Ampulan sa Ginoo ang trabaho nimo, mudupo ka, muluhod ka, mupigo ka sa imong tuhod, hangad dito sa Ginoo. Kaya ang Dios mangitag pamaagi mga kaigsunan. Bisan gani ang uwak himuon niyang manggihatagon. Amen. Ha? Ang uwak, kanawar mo ng uwak. Bisan gatangag, wak. Pero sa tayo ni Elias mga kaigsunan, Elias, ang uwak gigamit sa Dios. Diba? Ingon na kahibulungan ang atong Ginoo. Mo na nga alam na ko sa akong kinabuhi. Kanunay man kong mag-mention kaniya to. Mo ni. Mahita mo ni. Adi ko mamugos. Dili ko mamugos. Matod pang pastor isto, ingon siya, milagro ras Ginoo, makapalit kong bagong sakyanan nga nato. Milagro daw. Sa akong kinabuhi, milagro yun na. Milagro, oy. Tanawa na god. Ug dili ka tagaan og sakyanan sa Ginoo, di gyud na mahitabo. Amen. Dili oy, milagrong butang sa akong kinabuhi. Nganong nahimo kong dinhi nakalagad ko sa Ginoo, milagro na nga nahitabo sa Dios. Amen. Kanang imong kinabuhi nga naluwas ka, milagro na sa Dios. Dagang butang na, ligsan ka, banggaan ka, hapit ka mamatay, nabuhi ka, milagro di ba? Amen. Nga nakaabot ka ning gabita karon, milagrong butang na. Amen. Nga mo na ang di mo makuyan, kinahanglan mo puyota, lay by faith. Amen. Hallelujah! Sa atong kinabuhi mga kaisunan, usahay man God. How do we live by faith? Usahaw na to pag kinabuhi diha sa pagtuo mga kaisunan. Kinahanglan kabalutan. Kabalutan, number 1. Kabalo kang mo-focus. Ingon sa nini, face the problem, but focus on the promise. Okay? Usa ko no? Ingon siya, face the problem, but focus on the promise. Okay. Muna usas mga butang, nga atong hunahunaon, nga atong imaginon ug maayo, ingon siya nini, ato ba nga ang mga problema, apan tutuki ang saad sa Dios. Amen. Amen. Tututok na sa saad sa Ginoo. Amen. Kung sino sa saad sa Ginoo sa imong kinabuhi, mamatay ka ni kalibutan na, buhayon ka sa Dios. Amen. Di ba? Nya, mangalagad ka nga sa kalibutan. Ato rin sa kalibutan, saan kalibutan? Nangalagad ka nga sa kalibutan. Ang magingong kinabuhi, magpagamit ka dito sa kalibutan. Kung sa may saan dito, makapuyo ka dito sa walay katapusan na silot. Kunya ang saan sa Ginoo, makapuyo ka sa langit sa walay katapusan. Everlasting life. Amen. Lapakan ito, Ginoo. Nakay problema, nauna kanunay. Lay by faith. Amen. Pag nakay mga kawalan doon, nakay panginahanglan nun, lay by faith. Pag nakay mga pagsulay sa kinabuhi, nakay balatian, lay by faith. Pag nakay mga pagsulay sa pamilya, lay by faith. Focus, tanawa, no focus sa problema. Face the problem. Ayaw talikdi, ato ba nga? Nayaw-yaw diha, ato ba? Kasagday lang, kasaban ka, pasagday lang. Dawata, kaya angay po kang kasaban. Yeah? Amin ba mga kisira? Ganahan. Ganahan. Magkasaban ka, ato ba nga? Face the problem. Ayaw magtalikdi. Nagang mga tao, nga walay Ginoo, walay Dios, kung sa may lambuhaton. Pag doon ay problema, tanawa, kung sa may buhaton nila. Yes. May nakain ko na kung example din kining dapitan nga Robe. Layas. Pag doon ay problema, kung sa may buhaton, kung sa may solusyon, Layas sila. tago na yun, bias na yun, dinhe. Kung sa solusyon, pag doon ay problema, kanang word ba? Dili ng Diyos to na pagi. Iko. Ang uban maghigop. Tanawa ganito mga tao nga katong babae bitaw nga online sealer. Dagan kayo gwapa siya, maayos siya lawas, di ba? Maayos siya kamot, kompleto siya. Naka-online pa. Nag-online no higop. Nga naman, wala siya ming atubang sa problema. Oh, ang atubang mga good word, dili kay mga, sige, ang problema ba? Sige, atubang kag mga problema, manghita ko jud kag problema. Dili na mao. Ang atubang sa problema, kinahanglan kabalo kang musulbad sa mga problema. Kabalutan nga dunay Dios nga musulbad sa problema. Ingon sa dinhi, but focus on the promise. Unsa man na?
Kay dunay saad ang Dios nga makahimo siya sa pagtabang nimo sa imong kinabuhi. Ingon ang pulong sa Dios, Roma kapitulo 4 bersikulo 19. Ingon sa dinhi, hapit na siya usa ka gatos ka tuig apan bisan nagkango-kango na siya o si Sarah dili na makaanak, wala siya kawadi pagtuo nga makaanak pa sila. Di ba? This the problem. Focus the promise of God. Ni saad sang Dios nga manganak mo, manganak ka Abraham, manganak ka. Oh. Ning bulan ba sila? Ningon ba sila nga tinuod ba kani? Tinuod ba kani? Muna nga kung daw na gani saad sa mahitabo sa imong kinabuhi, do na gani saad nga gusto nimong mahitabo karon, i-surrender sa Ginoo. Hinang Ginoo, Ginoo naa kay saad. Amen. Nga kining saan nimo imong gining buhaton sa akong kinabuhi, nga dili ko nimo pasagdan. O sige sulti sa Salmo. O sige sulti sa Salmo mga kaigsunan, 37:25. No, tanawon kuno nato. Tanawon nato kuno. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, nagapamatuod ni unya nagasulti ni mga kaigsunan. Nga dunay saad ang Dios. Nga ingon si Salmista David, wa mo kakita og tao nga anak o mga matarong nga ginapasagdahan sa Dios. Basa ko na paliw. Mo ba na? Karon tigulang na Oh! ako pansukad. Ra. Sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo o mga anak sa matarong nga nagpakalimos. Woo! Palakpakan na to ang Ginoo. Ngunit saad sa Dios. Amen. Gusto ka nga mahitabo ni mo ni? Amen. O ang akong pagutan na karon, nahi mo ba kang matarong? Amen. Ang ingon sa gisulti sa Biblia, ingon si Salmista David, tigulang nako. Tigulang nako. Pero ako kakita ang mga tao nga ginapasagdahan sa Dios. Kadtong mga taong matarong, dili pasagdahan sa Dios. Amen. Hallelujah! Dapat ilan mo karon nga usa ka kataong matarong, ang Dios mo supply, mo provide, mo hatag, mo tagpo sa tanan nimong panginahanglan. Life by faith. Hallelujah! Hallelujah! Igda ka kaniadto katre, nagigda ka kaniadto karton, nagigda ka kaniadto floor mat, Kawayan. nagigda ka kaniadto kawayan, naghigda ka kaniadto og kung sa pagkahigdaan ana nimo, banig nga rumlon. Karon waterbed. Karon, waterbed na. Karon, Luto eh. kutso na. Karon, doon na na'y kutson, gihanigan pag yun og Bedsheet. bedsheet. Para di mabuling yung kutson. Lamig katulog. Ha? Aircon. Aircon! Bagyo. Kaniadto, pay-pay taman-taman. Karon, ko na. Kung mga saad sa Dios. Amen. Ayaw mo ka kontento sa iyong kinabuhi. Nga karon kontento ka, nga mamatay kang pobre. No, ayaw ka kontento. Kinahanglan kabalo kang mapuyo di as pagtuo. Ilibinabi mo kaugalingon. Ang atong utok mga kaigsunan, kinahanglan makatsun ini kanunay ngadto sa Ginoo. Amen. Ang utok sa Dios nagpakamatay siya, nahimo siyang kabos aron mahimo kang dato. Usa man na? Usa man na? Mabalin ang saad sa Ginoo? Ang saad sa Ginoo isa, nahimo kong kabos, nagpakamatay ko aron ka mahimong dato. Amen. Isay dato dia, mingo kami. Amen. Apakal to Dios. Ayaw pagduha-duha kay kining pagtuo dili ni siya gitawag og pait. Ang pagtuo mauni ang mulihok sa kahibulungan butang nga buhaton sa Ginoo diha nimo. Amen. Tinuod na. Tinuod na. Kinsa mapunoy tao dinhi nga sama ni Abraham. Usa ka gatos na nagkango-kango na. Magunahuna kag dagan, ni dagan tuod ka pero ang imong dinaganan kurang robot. Oh, usa gatos ko edad. Kwentaon ako kung mama 84, inigdagan siya, nidagan niya ako. Nidagan ko. Kalakaw naman gihapon ka. Dahil dito mga bata nga, padagano ni mo ng mga bata ay tabok-tabok, oy. Di ba? Oh, tinuod ba na? Sa ato ba nga itong kinabuhi mga kaisunan, mupalayang yun na ning kalibutan na. Pero ang saad sa Ginoo dili mapalay. Hallelujah! Amin ba? Ingon siya, hapit na siya mausa ka gatos, katuig, apan bisan nagkango-kango. Panawar ako. Iklaro din kayo pagsulti. Kango-kango na. Nagkango-kango na. Hapit na siya nagkango-kango na. Pero ingon ba siya, nganak ko dili. Wala siya duwa-duwa. Amen. Nganak ko, kaya naagoy saad ng Diyos. Amen. May saad ng Diyos.
Nya, mingo po dahil mo nga, ay ako di ay no, kay agugay na di ako naminyo, dinwa pa kong kaanak. Dagan ni mingo, sana all. Usay, magduwa-duwa maguta. Kaya nga itong una-una, limitado. Kabalog yung tanga, kaya nga tumutok, limitado ra. Limitado ra magyutang tanan. Limitado ra. Pero gikinahanglan, tudluan ang imong kaugalingon, ang imong kasing-kasing, ang imong otok, nga mahimo kang mupoko sa mga promise sa Dios. Amen. Ingon ang Bible, ingon siya pulos Ginoo, namatay ko, nagpakapobre ko, nagpakakabos ko, para mahimo kang dato. Pag mahimo na gani kang dato, ayaw bulag sa Ginoo. Amen. Nga inig makit-ani mo si pastor, mao gyud tawhana nga nagwali pagtuo. Mao gyud tawhana nga nagwali. Nisugod ko atong mga adlaw, Pebrero 21, 2021. Mao to'y sugod nga na-apply ang ako utok ug nituo ko. Unya karon nahimo kong ingon ani ni uswag ko. Mao ni tawhana. Gamit sa Dios. Dala din ka bigas. Pastor na INFP. Nadato na yun, Ipe. Ako nanti kagdan ako ni mo INFP. Kanang Princess Bia. Head rice. Sa pingalan na ng mga head rice diya. Young Master. Kanang naipakapin platito. Naipakapin plato. Nabi na. Ay, ayaw. Tawon. Kay gamay na kayo na. Kaya na suka. Suka o kuwan. Hindi ako pasiyaw na. Pero imo ning tinudoon, igsoon, buhaton gining saad sa Ginoo. Hinumdumi, face the problem. Ayaw talikod, ayaw talikti panday problema, sulbara ang problema. Ang nakay problema, ayaw atos mga tao nga wala Dios. Dahil problema, ayaw tambag ito. Sa may maing buhaton ako ni ino na, bagikog. Inon ka ako mga tao nga wala Dios, wala Ginoo. Inon ka ako ganipon, ako'y problema. Labaw mo na sila. Unya mo sumbong po ganito, ipanabi ka. Ipanabi ka. Ala, ato sumbong sa Ginoo kay ang Dios din manabi. Amen. Oh, ato ka sumbong sa Ginoo. Ginoo, tabangi ra ko Ginoo be. Isa kay ano di ka, ambo di ka Lord, dagay kog sign Ginoo nga mga tao nga makatabang nako nga makahimo o makatagbo sa akong pagbati karon Ginoo masulban akong problema. Dagay kog sign Ginoo. Oh, kutob sa imong mga taguan. Kutob sa imong mga taguan. Hindi, mga taguan ni. Oh, kutob sa imong makita ang tao, may kagamuni sulban sa problema. Ayaw. Hulata, pangayon kay sign din. Kanang yung lagi kay isulti. Lord, naay tao nga mo anhi karon mo bisita nako karon dinhi dayon mag-pray siya nako. Unya mag-release ko Ginoo, magpahigawas ko Ginoo. Tugutan na sa Ginoo. Abi ninyo atong miaging adlaw, dunay Dios mga kaigsuonan nga nitubag sa atong prayer. Pag anay niya dinhi ingon siya, pastor magpaampo ko. Ya kinilagay pong tao tas Ginoo. Unya ingon siya, mao ni akong gusto mahitabo pastor. Peace of mind, protection, nga mahiluna na siya. Tama ha? Usa na sa mga kadaugan nato sa Ginoo. Amen. Usahay man gud, dunay mga butang usahay. Gamiton niya tong mga tao nga makaingon ka nga ngano man gigamit man siya tungod kay dunay katuyuan ug purpose. Amen. So mga isulti lang nimo unsay gusto nimo mahitabo, ayaw pa kayong sign nga Ginoo kutob sa akong tagbuan. Daghang king tawo matagbuan nimo, puros ng gimas. Kini na ba ka Ginoo? Lord, daghay kog sign Ginoo nga tanan matagbuan ako Ginoo nga magmas. Tanan man ang mas. Biga, Lord, kini sulbad sa problema kung naay tawo matagbuan ako ron nga way mas. Dili ka makasulti. Tuguti nga ang Dios mamuhat niya. Tuguti nga ang Dios mamuhat niya. So muna mga kaigsunan, ingon ang Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 11, ingon sila, tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tud og tigulang na siya kaayo og si Sarah dili na makapangnamkon misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisa. Dulang na. Dulang na kayo sila. Nubinta na gud kape. Hapit na usang gatos, nagkango-kango na. Ikaw ron, hunahuna pa day ka. Akong mama, hunahuna pa day mabuntis akong mama.
magbuntis na to si mama, no? Nakimanghod. May kauban. Anong naroon ba dito? Siya na mo. Simple biya kayo na mahita mo. Oh. Gulang na ko. Pero sa Abraham, kisaanan sa Diyos, wala yun masayang ang saad sa Ginoo. Ano ba? Kay si Abraham, may puyo diha sa pagtuo. Hallelujah! Nga ikaw po karon ganiya din nga nagsugod ng pamaypay, magsugod na pud kag sulti nga mauni ang akong buhaton, mutuo ko o mupuyo ko diha sa pagtuo. Okay? So salamat kayo sa Ginoo, no? Ikaduha, unsay sunod nga buhaton? Unsay sunod, no? Unsay buhaton nimo? Believe that God is willing and able to fulfill His promise. Kinahanglan nga mutuo ka. Mutuo ta. Ino sa dito, nga gusto sa Dios og mutuman gayud siya, mutuman gayud niya ang iyang mga saad. Tumanon sa Dios unsay saad niya. Amen. Mutuman ang Dios. Oy, unsay saad niya. Ingon ang Roma kapitulo 4 bersikulo 20 ngadto 21. Ingon sa Dinis 20. Sa wala siya kawadig paglaom. Story man guni about ni Abraham. No? Ingon sa Dinis, wala siya kawadig paglaom nga matuman gayon ang gisaad sa Dios kaniya kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom o gidayeg niya ang Dios. Sa ato pa, ang pagtuo ni Abraham mao'y usa ka naghatag kaniya gahom. Amen. Sa live version, power. Ang pagtuo nimo ngadto sa Ginoo makahatag ni gahom. Makahatag ni gahom. Ya, pag ipandong gani nimo ng kamot, doon mga tao bitaw nga pastor, paampo ko nimo be. Ampo ko. Pagpandong gani anang kamot ana sa alagad gani sa Ginoo, automatic solve na. Hello. Ayaw gyud duha-duha. Pagpaampo gani nimo ana, mo nagag tubadon kani sa Ginoo ron. Ay kining gaampo na kung kasala ang pude. Kung na yung mga ay nalag dool, ay nalag paampo. Pero pagtikang ganin mo, action of faith, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Pag utikang gani ka, pastor, ayaw kong tabang ni mo be, paampo ko ni mo be. Kanak nga trabaho nga pagtuo, buhi na. Amen. Unya, pagpandong gani ana sa alagas Ginoo, automatic na nga dunay gawas nga milagro. Nga naman, kay nituo ka. Amen. Amen. Dili parehas og doktor. Pag ana sa doktor, 500. Ang pastor, way bayad. Ikaw gani, mag-birthday gani ka, hinigingon gani nimo nga, pastor, inviteon ka na ako pastor sa akong birthday. Na ay manok dito, pastor. Manok dito, pastor. Gilatan. Okay. Adto ko dito. Mag-ampo ko dito. Himuan na yun. Namurag doktor si pastor. 500. 500? Walay mangimbitar. Walay mangimbitar. 500 pa. Bitaw, automatic. Usahin nyo. Salamat di pastor. Nay mga tao nga mo silfit tayo. Amen. Pagtuo na igsoon, bahala na mo ng buhaton. Pero dunay mga tao nga nagbuhat ana, di panalanginan o di protektaran, ganun na is Ginoo. Amen. Okay? So kana mga kaigsonan, mga butang lang na igsoon nga mga lamas-lamas atong kinabuhi. Kung imo ng buhaton po sa Ginoo ang iyang mga saad niya. Amen. Ako manggod, ang tao manggod kini mga pastor, mga extension ni sa Dios. Amen. Mga extension is Ginoo. No, dili man mo ani ang Ginoo dinhi mo ampo pa nimo, magampo nimo, dili na. Kami mo mga extension sa Dios, mga mouthpiece ba mi. Tigpamakba mi, tigsulti mi, mga spokesperson is Ginoo. Unya pag-ampo ganihan na mga kaigsunan, do na gyud nay milagro nga buhaton sa Ginoo. Okay. Mo ni atong Dios. Ingon ganina, alas 11, wala pa kaabot alas 11, sa kuryente. Milagroso ang Diyos. Palakpayan ang Ginoo.
Hindi. Wa pa mahulot akong tingog. Sa tinuray, dili dali nga mahulot akong tingog igsoon. Kapila ko muwali sa usa ka adlaw, usahay ka tulo. Ha? Wali ko mga igsoonan Miyerkules, live ko Miyerkules, live ko Miyerkules alas 9:30. Pagka alas 9:45 anak to akong suko anak. Usa ka oras. Usa ka oras. Nalusahay Lunes, wali kog Lunes na apoy bingon, pastor, anihan na pud ko diri, wali na pud ko. Nya kanang wali gyud na singhag gyud. Sininghagay gyud taman-taman. Ana bang sulti? So pag akong sinultihan og ako ni Osborne, no? Ano so? Amen. Tingala na mo. Ano sa pastor? Ha? Patingala na mo. Tinagis pastor siguro. Lahir naman siguro na eh. Basta siningag-singhag na pastor na. No? Kaya mo, dinhi magugkumo, dinhi ko mo, kanang ba mo kuha ka o kusog. Kining akong siningag-singhag na pagsulti, dinhi ko mo kuha o kusog. Ha? Pero salamat o gracias Ginoo kay kining atong kinabuhi lain-lain tag espiritu. Amen. Lain-lain ta. Lain-lain tag linya. Di ko kabaluan yung trabaho. Di ko kabalo. Bisan ka rin pagpatulungan ng lingid. Kapila na mga ipraktisan. Lingid kayo ganang natuyok ito nga plywood. Inigbutan yung naras daplin, dili may ko. Sila, siyapan. Ayun mo kayo sila. Kamoy wali mo. Lahi-lahi pa ng espiritu, di ba? Lahi-lahi pa. Abot pa sa bot, mamasayiruhay ka, mo na imong linya. Di mo na imong linya. Pero lami kung namasahiro ka, nag-Bible study ka. Lami kung namasahiro ka, nag-evangelize ka. So may evangelism ni mga buhaton. Ang imong sounds, imong motor, utangan imong sounds. Ibangga mo ako, lakas tama, ako nawawala. Lalaki. Nawawala. Kumot. Dili makapanalangin. Dili. Pero na ay kanta nga mga pulos Ginoo dito, ibangga mo ako. Matod sa pulong mo. Na tao dito ni sakay. Na inisakay. Nuha ka tilaw pangga. Ngala. Sandila ka rin. Napanalanginan sa kanta. Pero lakas tama, ako'y nawawala. Wala yung kanya! Gawin ninyo motor! Gawin! Ayaw nila ng pipuli my way. Ayaw na! Tinuod ito na! Bisan sa awit, bisan sa kanta, makapanalangin na, makapaluwas na. Magtuong ihapon na! Amen. Ganun nag-live ko, napay mga kinsa may nagtungo ko nung luhar ka mo paminaw ni mo. Hi pastor, nag-live lagi ka pastor. Karon pila na nag-view, kapina sa libo. Tanawa. Nanay nangutanan ako, pastor, taga-asa man ka sa Mindanao. Hindi Bisaya, hindi Bisaya. Ikaw taga, Miss Ok ko, Mindanao, Miss Ok. Siya ako po, pastor, taga-Tanggog na ako sa Ireland. Awang mga pants. Pinay. Tumas Europa. Daghan na mga tao, mga Bisaya, mga Bisdak na mga tao, ito ka sa laing nasod. Na nagkinahanglag pulong sa Ginoo. Nagwalay! Tugnaw ka na rin. Tugnaw ka sila dito. Nagtuo mo, giigang mo din sila dito, kakurong-kurong. Malipay ta na tas Pilipinas, hoy! Kalipay nila, pasalamatin na ako din Pasalamatin ang Diyos. Kaya mga tao dito, na ay area dito, na walay kurente. Mayroon din wala tayong kurente, kaya wato na yung tinago. Dito na. Ug wa kay kurente din makapailin-ilin ka. Sila dito walay kurente, dili wonder ilang hinder. Tuwa din kaya na may China. Ilang China dito kasulod. Di pinakasulod ng mga China dito. Ato din kaya naman tayo electric pan nga. Tato di battery. Bakit namin na yung tatay? Kapya na rin yung Itong gagmay pan. Nakagaling ko sa ito na. Muhangin na. Oo na. Tingin ka rin rin. Okay naman na. Nay, tao nga ni Anhin din nagdala ko. Si George sa ito.
Oh, dili si Stop. George. Stop. Nagdala siya ka ng pislit-pisliton na ispat. Gusto ko nagkata to. Na, maka-ispat ka, magpislit po ka. Gahi kayo. Si Kuan. Musika siya, o ginong pislit-pisliton. Pastor Ambe. Pastor Ambe. Pastor Ambe. Hindi ko, labi po naghihatag mo. Wala kang grip, ano na yun? Wala kang close open ba? Ini, bila ni mo puyo anak, mapalo ka ang suga. Di, pas-paso ni mo kaya ron. Kung mangita kang dagong, mapalo kang pangit. Pislit taman-taman yun kay. Di man. Dili pwede. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsunan. Balik ko. Asa na ko nakita? Tara ko. Okay. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsunan. Live by faith. Hallelujah. Kaya na siguro niya nga ang Dios makahimo gayon sa pagtuman sa iyang mga saa. So, doon na gani mga magpaampo mga kaigsunan. Doon na gani mga tao magpaampo. Pastor, paampo ko. Automatic solved na. Amen. Ayaw mo kantos mga taong kuwag doktor, mga taong mga nanamaludan mo dito, walay panopras, walay simba-simba, walay ilis, walay ligo. Bawa kayo, inyong pastor din na balong chill. Ligo, taman-taman, kada adlaw, walay simpya. Ato mo dito? Ampo pastor, muta pastor ko. Ato tatay. Lunaan ka ra. Kinail. Ayaw agad, isamot yung sakit. Ano man, dinugaan ka. Dinugaan ka. Dagdag mo na tao na dili mo too sa Diyos. Nitoo sila, na doon ay Diyos, pero dili sila mulit mupuyok niya sa pagtuo. Kung usang ka ani, pangay pasaylos Ginoo. Pangay ka pasaylos Ginoo. Ginoo dito na, ato mas pastor, ayaw ko mapalabing anihin ko dire. Ato mo surprido. Pastor, paampo na pastor. Bahin-bahin ba ta? Bye-bye. Itaw. Usahay sa itong kinabuhi, maglimit ka pastor, maglimit ka sa tao sa Ginoo, ayaw limitahin. Ayaw paglimit sa Diyos. Ayaw paglimit. Pagpuyok sa imong balay, buhaton sa Ginoo ang iyang buhaton para niyo. Oo, Ginoo na. Kasi natian ako din sa akong kinabuhi. Matod pang matlay, may tao sa Ginoo ang isa, mura na, kung wapa ko buhiha, wapa mi buhiha sa Ginoo, mura na mi iring lao. Atod pa niya, mura daw siya iring lao. Di ko mo himong iring lao. Nga naman, pag naagani kay Diyos, naay saan ang Diyos, nga makahimo siya sa pag-supply, Philippians 2:19. Makahimo siya sa pag-supply niya. Amen. Muna Diyos na akong ilakaran. Nga gusto ko, nga kining Diyos mahimo ni realidad na Diyos niya nimo. Yan. Sa imong pagkasi karon din, tinuod ba ka na ay Diyos? Ingon ang Mateo Kapitulo 9, versículo 29, 30, ingon sa onya gihita pinsa usa ka milagro nga gibuhat sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ang Dios mga kaigsuonan makahimo bisan sa buta. Bisan sa usa ka buta mga kaigsuonan, ang Dios kay mong milagro. Nagtuo ta nga katulad si Abraham nakapaanak, katong buta nga nangandoy makabukita siya. Ingon siya, onya gihingkap ni Jesus ang ilang mata. O mingon siya, mamaayo ka mo sumala sa inyong pagtuo. Sa ato pa, ang pagtuo niya usa ka makahimong gahom. Nituo ka karon nga ang Dios muhatag nimo maayong kaugmaon. Nituo ka nga mahimong kang dato ugma sunod adlaw. Nituo ka nga ang Dios makahimo sa pag-usap sa imong panimalay, sa imong kinabuhi. Makahimo siya. Makahimo ang Dios. Sa delikado at tumutok. Asa man ko nagpitanin? Wala mo ko'y bulawan. Asa man ko nagpitanin mangalot? Ayaw limitahin ang Diyos. Kaya nga itong Diyos, imbudo sa tanang imbudo. Tuburan sa tanang tuburan. Hallelujah! Nakatanan sa Diyos. Pangayo. Pangayo kag kwarta, tuwa naghan sa Ginoo. Oh, pangayo balay, tuwa naghan balay sa Diyos. Gamito niya sa dulo kamay. Dong, mga kaya nga. Dahil ni dagang halubla ang sininto ni simbahan. Buhato na sa Ginoo. Yan ang Sampo lang.
Amen. Amen. Mahitabo ka. Naay tao. Naay tao. Pilay gikinahanglan nimo. Sino simbahan? Di siya mga gamay-gamay. Tagaan di kang initial. 500,000. Ipangutan na bitaw tika. Pagbalik sunod. Nahulog na ba 500,000? Ingon na siya. Kulang yun, boss. Kulang yun, sir. Ipangutan na tika o pilay imong gastos imong simbahan. Pangutan ko na ganing kakaroon ng sugod. So, pilay mong kinanglan. Bunga! Mabito na isulti ko na gusto kong makasakyanan. Yung naman, mo na action sa kong pagtuo. Amen. Mo na sulod sa kong kinabuhi. Na gusto kong makasakyanan bago! Pastor, materialistic ka! Kung materialistic kong mamatay na! Sahay, mo na kinabuhi na to. Pag-una-una kag badato, niya nagtaw na kakidaanan sa lumulungan. Karon pag-una-una sa tang buhi pa ka, maka-enjoy ka sa dagang kwarta. Kanang imong pitaka, puno na sa Diyos ng dagang kwarta. May pakita ng pastor. Kasi sundan din mo. Tanawa ko na yung pitaka pagtuo. Muni pitaka pagtuo. Nay pagtuo ka. Dakundaan. Kanang mga pitakang gagbay. So, kung nagpila ka, 20 mil. Kini, sunod 20 mil. Di ba masulan eh. Kanang magdala-dala pitakang gagbay. Gagbay na pagtuo. Dako ka ng pagtuo. Dako ka ng pagtuo. Ano? Napakuibag. Napakuibag. Kaya masulod na rin. Di yun gapaw na rin. Sulod ko ba? Di, daghan na yun. Daghan. Mahimo mo na lang patagpuntin. Mahimo magpapag yung kang biya. Princess biya. Nabi ka po. Katawa siya. Na may gamotor, gauna na mo. Hala! Karabig pa, Princess Bia. Alam itong bag, sako dito? Gigama mapumpa. Tawa siya. Karoon pa ko kay kitang bag, ikunan eh. Sa una. Need bag mo ang bag. Salamat, Eskimo. Okay, hapit ako mga manison. Ay mo kabalaka. O nakakita sila, o niyang ipasidadaan sila ni Jesus, nga dili gayon kini isaba kang bisan kinsa. So katong kinabuhi mga kaigsunan na ay milagro. Episo kapitulo 3, versikulo 20. Ingon ang Paulo sa Ginoo dinhi, dahil munta ang Dios kansang gahom ana kanato og maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o huna-hunaon. Ang mahatag sa Dios labaw pa nang imong gihuna-huna karon. Unsay imong gitinguha karon, unsay imong gi-desire karon, unsay imong ipangandoy karon, ang mahatag sa Ginoo labaw pa ana. Amen. Woo! Palakpakan na to ang Dios. Hallelujah. Hallelujah. Ikatulo, katapusan na lang gini. Ingon ang pulong sa Ginoo, believe that God is a rewarder. Ingon sa dini, Episo ikatulo, believe that God is a rewarder. Mo ni atong Dios mga kaigsuonan. Mo ni atong Dios makahimo siya sa pag-reward nimo. Tuhoy nga ang Dios maghatag og ganti. Naduble lang, no? Maghahatag. Mo ni maghahatag. Amen. Kinsa atong Dios rewarder. Maghahatag. Ang ginikanan, mama, papa, mo na yung mga rewarder. Buotag ng anak, tagaan ng semina, tagaan ng kwarta, tagaan ng birthday. Birthday din ako karong 23. Loya. Karong Martes. May agad na ninyong advance happy birthday, basta. Salamat sa Ginoo. Martes na siya. Pero yun ang Bible. Hatong Diyos. Hallelujah. Maghahatag. No? Maghahatag. Nga, walay limit atong Diyos.
Walay limit. Hebrewanon Kapitulo 11, versikulo 6. Morning. Okay? Hebrewanon Kapitulo 11, versikulo 6. Yan ang pulos ginawa nila. Yung sa dinig. Walay makapahimot sa Dios kung dili pinagis pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayon na mutuo na dunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Sa ato pa, ang imong pagkanhin din niya nakabalo ka na Dios. Sa kuno, atong balikong basa ha, tanaw na to. Unsay buhaton sa Ginoo para nimo? Ingon sa din, walay makapahimot sa Dios kung dili pinagis pagtuo. Sa ato pa, kung wala day kay pagtuo, dili ka makapahimot sa Ginoo. No? Ang pagtuo di ay usa ni ka-level sa imong kinabuhi na malipay nimo ang Dios. No? Yung ka, Ginoo na ko'y pagtuo nimo. Okay, i-action mo pagtuo. Simba ka, malipay nimo Ginoo. Amen ba? Okay, mo dito na rason. No, kung doon na kay pagtuo, anhi ka sa pagpagulan. Kung doon na kay pagtuo sa Ginoo, mo na magministeryo ta. Mangita tagkapit, mangita tagbalay, mangita tag mga tao nga imong madala na kastilan sa Ginoo. Salamat kayo sa mga bisita na to, no? Ang Dios mga kaigsoon kahibulongan, no? Gantihan ka sa Ginoo, anak. No, gantihan ka sa Ginoo na. Kay ang muduol sa Dios, tanawa ha? Kung muduol ka sa Ginoo, ingon sa dinhi, kang muduol sa Ginoo sa Dios, kinahanglan gayon nga mutuo nga dunay Dios. Oh, tanawa. Uyugin ko ninyo. Gantihan niya ang nangita kaniya. Gantihan ka sa Diyos. Palapakan na sa Ginoo. Kung gantihan ka gantihan gani ka, wala na siya ngalan. Wala ngalan. O ganti gani igsoon, unconditional man ang gugmas Ginoo, matod pa sa gisulti nako. Abi ninyo mga kaigsonan. Karong adlaw, mauni ang adlaw nga nabugkos, nausa, nagapos ang among duha ka kasing-kasing sa akong asawa. Kining adlaw, 21 Pebrero. Di ni malimtan tungod kay birthday si Kristo, gikan sa giyabo nga butong, gikan sa giyabo nga lami kay lamaw. Sipa, pero nalambigin o nabugkos ang among duha ka kasing-kasing. Karong adlaw, 21, no? Ika-23. Pero unya punta ni gabi Pero kay 24 hours man na, alas 12 mo gisugot ko. Di man gumuling dili sugton yun. So sugot siya. Hapit gyud ma 22. Iko. Tuloy ko, birthday na ko. Aluoy siya. Sige, sugton lang tiga. Kay binirdihan na nimo ni advance. Mo to gisugot ko niya atong 21. Pagka 23, di na ko uyab. Lipay kay ko kana ko uyab. Birthday na. Nana ba? Sige na buhi mga kaigsonan. Ako lang ko nang i-adlib gaway ba? No, ang kinabuhi na ito mga kaigsonan, ginalan mo ito. Balik ko na po, ang atong kinabuhi doon na nag-i-align sa Diyos. Gi-assign, no? Gi-prepare. Ang Ginoo, ginapreparahan ka o nindot na ganti. Ha? Gantihan ka sa Diyos. Ngayon, hinaot ko, kaigsonan, niningan ka mong tagon, live by faith. Ha? Puhi ilang pagtuo, ayaw pagsalig unsay naanin karon. Tuo ang Dios na makahimos pagsupply nimo. Ayaw ka kontento na unsay imong kinabuhi. Ayaw ka kontento nga sige ra kag lingkod, sige ra kag puyo. Ayaw ka kontento diha. Pangitag ka lang. Pagdalag ka lang nga tustilan sa Ginoo kay gantihan ka sa Dios. Pagdalag ka lang, niya puyo mo na ko. Puyo ta. Diha sa Ginoo mga kaigsoon, nindot mo ta. Nindot ka. Nindot ka. Nalipay ba ka ining mensahe sa Ginoo? Hallelujah. Naaba kayo nakatunan. Kung doon ang kayo nakatunan, higala, igsoon. Kining imo nakatunan karon, himuaning stepping stone sa imong kinabuhi na di mo puyo ka sa pagtuo. Ang taong nagpuyo sa pagtuo, hayahan. Ang taong nagpuyo diha sa pagtuo, hamugaway. Ang taong nagpuyo diha sa pagtuo, maoswato. Hallelujah. Kumusta kayo sa Panginoon? Ang imong kinabuhi na ay pabor ng Diyos. Paboran ka, gantihan ka,
Yang imong buhaton karon, hallelujah, live by faith. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa pribilehiyo Ginoo nga makadungog ni sa pulo. Thank you, Lord, sa blessing. Among declaration dining orasa. Ang tanan nga niya karon dinhi dunay espesyal na pabor. Ang tanan nga niya karon dinhi adunay daghang oportunidad nga buhaton para sa Ginoo. Gikan sa Ginoo para ninyo. Hallelujah. Igsoon ayaw kapuol pagbalik-balik ini nga dapit. Kini nga dapit igsoon mao ni ang dapit sa mataw hamugaway. Hallelujah. Mauswagon, malipayon, madaogon, gawasnon. Mao ni ang dapit igsoon sa mga taong smiling. Malipayon kanunay. Magampo ko igsoon. Magampo ko nga to sa Ginoo. Halangdon gamhanan ni Dios. Ikaw ang Ginoo nga tuburan sa tanang butan. Dining oras imo may gituduan karon about pagtuo. Salamat Ginoong Dios nga sa tanang butang sa among kinabuhi resulta sa pagtuo. Imo may giayo, imo may gisuplayan ang mga panginahanglanon namo, imo may gitabangan, giubanan, gibantayan, gitagaan nimo mga maayong mga butang. Gitagaan mo nimong pamilya nga mga mahigugmaon, gitagaan mo nimong mga anak, gitagaan po nimong membro nga mga buutan, mapinanggaon sa ilang pastor. Salamat Lord. Salamat kay Ginoo nga usa na sa mga area sa akong kinabuhi nga diin mo tuo yun ko nimo. Mutuo ko nimo Ginoo nga wa ko nimo padad-ig mga membro nga mga sukihan. Imo kong ipadad og mga membro buutan, matinabangon, manuluyon, manggihatagon. Salamat kay Ginoong Dios. Ganining adlaw, ining orasa. Ingon imong alagad. Ako dito. Akong pagtuo Ginoong Dios ug akong declaration karon sa matag usagikan sa bata, babae lalaki kadto sa labing hamtong ining orasa, makadawat, makaangkon og pabor. Pinasahay nga panalangin, special na panalangin, spiritual blessings, material blessings, financial blessings, emotional blessings. Lord, kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazareno. Salamat Ginoong Dios nga imong panalangin mo sisig mo presence mo, mo surrounds Lord, ang imong panalangin mo overflow, mo overtake kadto sa imong mga katawan. Ang imong panalangin mo kanunay ning magkuyog-kuyog sa imong mga katawan karon. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong tubag sa imong mapagampo. Pagsilyo ni nga kabuntagon. Sa imong pangalan among ginatugyan at tanan. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Tanan mayon. Amen. Hallelujah. Palakpakan ng Diyos. God bless everyone. Hallelujah.